Kung saan man ako pag-skwela, wala man ko'y kwarta. Saan sa Malaysia pare? Dahil mangnang. Yung pagani, luoy nagnang. Tuon ako be. Luoy kayo. Uy pare! Uy pre, nakalag lagi ka. Nangita ako damang pare. Unya, ikaw man nakita na ako. Luoy man ka pare. Ako'y pobre nga pre. Sabi, pilbiman ni mo pare. Mura di ko kaskwela pre. Walang dili ka eskwela pare. Wala manggod ko'y baon pre. Wala pa nagpadala si Mao Papa. Kirang pare, katagan lang tikag orta para magka-eskwela ta. Yara pare, dakuha ani pre oy. Asa ka naggawa ani pre? Ay, nadara panguta na pare. Salamat pare, makaskwela na ko. Wow. Kanapod pare, para mag-doktor. Unta, kanya pare. Okay na pare. Hashang okay ha? Na, palinok pare. Kita lang sa eskwelahan. Asa ni nakuha ni Pribay? Oh, wow. Salamat makaskwela na ko. Ay, mag-adto na ko. Adto ko kag ila badab para makasakay ko sa ilang car. Madam! Madam, pagdali dirha. Nana si Sede. Uy, unsa siya? Pagdali dirha, madam. Yaya kay ka, mura kang bao. Ikaw yaya ba? Ayaw ko padali akay. Ako biyang boss. Ako'y Boston, kay wala imong mami. Aba, matindi! Uy, high blood siya yan. Madam Friends! Madam! Isa man, problema ni mo si De. Naka, tawag ba? Padali ko nimo. Sorry, madam ha. Pasakya ko sa imong car. Maura, dahil problema ni mo si De. Tara. Tara, si De, dali, dira. Sige, dala kong bag, be. Sige, dala kong bag, be. Kaya bugat tayo. Di na ako kapasakyan kung di mo dala na kong bag. Ay, sabi, be.